Si Google karon naa na sila Google AI mode. So mura na sila niawat sa interface si ChatGPT. You can access here google.com/AI mode. And available lang ni sila sa US nga IP karon because dito nila gi-launch ang bag-o nga AI mode. So karon we are able to access because we are using an IP address changer, no? Meet AI mode. So mo ni atong interface, you can ask something, mag-prompt pod ta. So you can do best virtual assistant training in the Philippines. Ako na to sa iyang tubag. Ayan, so mo ni iyang tubag, virtual assistant. So ikaduha ang SOVA, no? Mo ni nga to ang company, sova.ph. So naglist po siya other companies here. Okay. How about best SEO courses in the Philippines? Let's see. Okay, so naasyo po yung mga tubag dire. As you can see here, napo dire ang mga result or ang iyang mga sources kung asa gikan ang iyang information. So mo ni ang list nato, number 5 atong Pinoy SEO. This is our SEO training website. Ayan. So, ma-available ra ni puhon worldwide, no? Tanahon nato asa ni siya padulong technology.